magbutang na lang kong pondo, ikaw na mayor ang bahala para matagaan natin tabang. Hindi na malayot ba? Natin natin. So, i-turn over na po na ito karon. Kanang mga ginagmay na tabang. Kaya niyo tabang dako kay matalong. Daghang kayo salamat. May butang. Daghang salamat, Congressman, sa imong dakong tabang diri sa Matalong with love. O karon maminaw tago sa kaminsahe ni Honorable Constancio Gado. O sa dili pa acknowledge na ko si Mr. Hermanito Manggalaw, our DSWD PDO3 SFO Liti 2 team leader. Thank you so much, sir.